May God ever bless you. May God ever bless you. Happy birthday to you. Agamang birthday boy, aral lami pagkatog to ah. Happy birthday ah. Happy birthday. Kuya. Pila na edad mo? 15. Hindi. Wali taon na dyan. Umatayhan na si birthday ron. Ha? Itugnaw pa guys. Azo pa man ka-azo. Birthday Kuya Gael karon guys. Ika 15. Birthday ni Ja. 15 anyos na amang panganay. Parang dali ara sa panahon. Uy. Paano? Dali aras panahon. Hanami ulit tao. A few moments later. Day kalit nga ning abot dari agi pa surprise nila sa ate nga handa para nila Kuya Gael og ni Papa Gabriel o sila kalibutan dani guys na naaday pang handa para nila. Salamat ka John injon tanante. Darate ning abot na gajud agatang pa surprise ni Kuya Gael. Darate ning abot na gihatid nas ko alatang giorderan. Darapete ag kanang na ay kuan kauban. Manalay tanante. Kali crabs. Idani dai jubilin. Happy birthday. Salamat. Dahil ka kuan tulong kay surprise to ah. Yeah. Ha? Kay surprise nila ate para ninyo, papa. Para nimo. Salamat. Ha? Mansakan la ate? Salamat. Salamat Lute. Kaya mag-picture ta. Mas pa. Gab. Tingnan tang birthday boy dia. Nanate, pa-surprise para sa mga nag-birthday karong April. Salamat ka Jote sa pa-surprise dia. Pa-surprise nila sa ate para sa mga nag-birthday og April. Ang mga kuan, duha ka boys, Papa Gabriel o si Kuya Gael. Mga April babies man na sila. April person man na sila guys. Na guys, pictorial time ni Kuya Gael ug ni Papa. Dali mga birthday boy. Happy birthday Kuya Gael. Hali. 1, 2, 3. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. May God ever bless you. May God ever bless you. May God ever bless you. Happy birthday to you. Oh, blow the candle. Oh, ujab. Yay! Happy birthday! Thank you Lord sa mga grasya. Salamat ka Ajo ninjote. Presyo pa yan. Salamat ka Ajo. Mga mo. Sige na. Sige na. Mga antate. Mother. Oh, sige te. Good night. Camping ka nun ay diha te. Bye-bye na ate. Bye. Happy birthday. Why manok? Na ay manok. Oh, na ay litson di ay. Happy birthday, Gael. Kuya. Happy birthday. Birahan mo din sa panit. Birahay panit ya. Gael. Birahay panit na. It's a favorite. Uy, kalamis litson. Kaya, uy. Let's mata.
Manta. Manta. Nagbilin. Salamat sa crabs, guys. Sa pinasun. Wow, kalamis crabs. Salamat ka dun Juti. Ayun. Masarap gam. Matanggal. Wala na yung ubang sikuan. Sa ikaw yung pagpangsan. Wow. Ma, ano mga tumbo? Bisi ka sa skim guys sa crabs. Hindi ha. Crabs o lechon. Mama, kuhaan ko. Lahe. Kasi, masugod ang kamo. Ang sud. Nga, naginalungiin mo gala siya. Oh, di ba? Oo. Ano yung favorite crabs pa rin kami. Ay. Bira ikog ang ikog. Ya, ikog mo. Ikog udanggan. Ya. Lipay ka dyan yung Kuya Gael sa pa-surprise nila sa ate. Ug daghan ka dyan salamat ni dyan tanante sa pa-surprise para sa jahang adlaw na tawhan. Ug advance happy birthday po ni Papa Gabriel kay ilahanan ning duhang handa karong buwan na sa Abril. Salamat ka dyan ni dyan tanante. Shy cam laman ka dyan ni among Kuya Gael. Kay mauwaw ka dyan ni Zagnay kamera sa una pagadzid. Pero off cam ni aw. Harang ni kadyo kakuan. Tabian o kami magkuan tabian man ni kaadyo si pero laing tao nga dinhi sa masinati dinhi sa kaadyo makiga ng kuan. Pero nga na ganing mga kailan ni dagri tabian man sini kaadyo. Bitaw daghan ka jud salamat ni jud tanante sa pa-surprise para sa mga nag-birthday karong Abril. Salamat kaadyo. Kara mo diha. Pero wa mo tinga gay. Tinag ako kuan niya. Demot. Rason, ikaw man may amang kuan. Food saya na. Agaban nas gawas. Kap. Wait na ka? Sana man nga nagtago magkwarto. Oo, nagtago sa kwarto mga laki. Kuya Gael, si Kuya Kinki nagtago des kwarto. Hadlag makitaan. Yes, panood ko na. Ito ta guys. Okay. Parehang tagan eh. Ayan, babe, bro. Ako ne? Kim, sabi mo namin mga bulak, Kim. Wrap, David, wrap. Hindi na makaon. Kanilang gagmay na rin yung makaon na. Ang gagmay nga lingin. Okay. Naigan. Ay, gagmay nga lingin. Kaya ka rin. Wala. O ka na bukaan. Okay. Di ba ni makaon? Makaon, mga kuhan na na. Dahil pa dahil. Design. Anong palantangan ng mga design? Tao nila ang kuan. Sud. Uy, sud. Ikaw, kano ka? Ang tagas. Rap, dali rap! Rap, boy. Wahis diyan to. Tara yan, lubag yan. Danggag ka lo. Tara, picture mo. Hina, mga ana. Katukin. Kamain mo, hina.
Dami ni. Di ka na. Pero full na mo. Awa. Okay. Kulit mo. Ano ba ba sulog may de? Na. Para pang asa man. Plastic? Lubag Kim. Aw lubag yan. Na. Me. Me. Yan. Tama ko na ito na mo. Yan. Kikoy. Mala. Kikoy. Upaw. Ditloy. Ano naman na? Madod. Ganti. Nay mapaksiw para ugma graduation ni Kinkin. Nasa nga ko ana. Katong paksiw ni para sa graduation ni Kinkin. Daghan ka salamat dito tanante para sa birthday nila sa Kuya Gail. Thank you so much. Daghan ka salamat dito tanante sa birthday surprise sa mga nag-birthday rong April. Daghan ka salamat ng tanante sa pa-surprise, birthday surprise. Para ni Kuya Gail o ni Papa Gabriel. Thank you so much ka din. Sa ugma ka ni, naning ipaksiw para sa graduate. Kaya Kinkin. Kapay na salin. Salamat. Kaya doon naging tananti. Pwede ba nila iyapin paksiw na? Pwede na, anong dugang lasa? Doon nga sa lasa. Dahil tangad. Grabing dagmana. Na, wala na mag-iring. Naunsa naman is Inday? Dahil nawahi dia. Nawahi. Nagabian. Sayo kayo dia. Samay sayo ko rin kayo. Kuya Kinkin. Samay sayo. Nana. Sayo na. Sinayo ko yung Kinkin. Isa dali. Example. Sinayo. Isa. Sinayo. Mga penguin. Karayo. Nana. Ama sila. Tapos ng kwarto. Guys, tagay. San Miguel Beer. Si nanay kay ito naman ilargas luway kay graduation pa sa pagmangkan ugma. O na? Oo, hindi na. Sa pagmangkan ni taon. Graduation pa din sa ugma. Dengan sila Kinkin. Ugma pangadlaw ka Kinkin o kakimi. Kakimi pa lumang graduation. Pasok ka mo, eh. Paso po. Talay paso. Buntag paso. Palis paso. Sira. Paso-paso. Tapos ito, Martes, pasok pa po. Maso yun na. Sige naman tagpaso. Madu ka na. Mau sila, pasok. Madu ka na. Yes, no? Oh, sige, nagpaso kay mag-graduate na mga chikiting. Madu na ma. Paso. Sunod na ako pas.